Yo, what's up, madlang Yo, what's up, guys? So, karon nga ana usab ko, maghinabi na usab kita taga isa kog time. Atong hinabion karon, guys, mao ang as ako na ginaingon kaninyo pag last, di ba? Nagtopic kita og katong empowered consumerism katong mga akong ipakita ninyo nga items. So, karon ako na ipakita ninyo ang prices kung tagpila. I believe I can fly. I believe I can fly. Para pod makabalo mo akong ipakita ninyo kung tagpila jud ang mga items di ay sa easy package. Last wala jud ko kabalo or wala ko na inform nga mao di ay ni ang prices sa ilahang nga mga items dito munang kuha ra pod di ba kuha ra pod siya. Charot. So akong unahon dere kani nga item mao ni siya. Mao ni akong unahon. Ang price day ini, guys, wala siya diri, guys. Wala siya. Mao ni akong i-research sa sunod kay wala pa di ay diri sa ila. Wala sa ilahang mga price list, di ba? Wala jud, guys. So, ang sunod mao ang kani. Ang kani. Mao ni siya ang importante. Mura ni siya ang importante niya. Ang price day ani, guys, patapot manggod ni siya sa cellphone, sa loyo, or bisan asa sa imong cellphone pang anti-radiant daw. Ang iyang nga price day ay, guys, kay mauni siya. Mauni ang price niya. O, diba? Ang price niya kay 380. 380. Sakto ba ko 380. Ang sunod, 380 na, guys, ha. 380 na siya. Sunod kani. Kana Omega Supreme. Omega Supreme. Ato aning price day niya. Mao day ni price niya, guys. 380. 380. Nya maora ni siya 380. Diba? 380 ang price ani. Maora ni siya. Inana ra nya. 10 soft gels. 10 ra. 10 ra, guys. Nya 380 na. Okay. So kabalo na to, no, sa price ato. O kani sa price ana 480. 480, guys. Mao ni siya. 480. 10 V-cups lang pod. 480. 480 na. 480 ni siya. 480. So, mao na siya, ha. 480. Kana. 480 ra na. Sunod gani. Careleaf. Mao ni siya ga price og 480 Japon. 480 Japon. Kani. 480, no. 480. Muna siya 480, guys. So, palit na mo. 480. Sunod. Ang pinaka-the best. Atong itry og open, guys. Kung unsay laman nini. So, mao ni siya ang laman ani. No? Muna siya. Nya kanilahi ni siya price, guys. Lahi guro ni siya price or maura. Basta partner ni siya ani. And then ato ang kuhaon ni atong kuhaon ni siya energy. Charan. Muna siya, guys. Muna nakamahal. Mao ni siya nakamahal. Muna nakamahal. O, diba? Ma-open man siya. Let's try to open, guys. At ato ang i-try, guys.
Basta mao ni ang neck ang kuan, iyahang pendant mao ni. Mm. Mao ni siya. Nya i-try gay na ako nig baligya ninyo kung mahalin ba ni. Nya ang price ani barato lang. Barato lang kaayo. Ang price ani price nako is lantaw na to sa booklet ang price ani. Naman ni check o galingong price. Gado man ko nagbuhat-buhat og price niya. Lantawan niyo iyang price ha. Nya i-search ninyo ang iyahang pangalan. I-search ninyo kung unsa ka tinuod. Baligya rin nako guys. Wala ko mag-use ani. Ang iyang price mao ni 6.8. Muna iyang price 6.8. Kita nyo? 6.8. Kita ninyo? O di ba? Barato kaayo. Barato siya kaayo. Barato kaayo. Nada ni sila'y black. Nya gold lang ang akong gusto. Gold lang. So wala ko kabalo nga mauday na yung mga prices nila no. Wala ko kabalo nga mauday na hope ko nga mahalin ni sa kaning nga toothpaste. Ako pa ni i-search ha kay wala pa ko kay balo kung tagpila ni sa ilaha. Okay? Ato aning i-search niya sa sunod na video. Atong lantawon kay ako ba ning baligya ninyo? Ako ra ni ibaligya ninyo. Okay, so salamat sa inyong time ha nga inyong gigahin para mulantaw jud sa mga prices ani. Magpasalamat ra ko kay nilantaw man mo. Thank you so much for watching ug hope ko nga sa sunod video na ara gyapon no. Okay?